ato maning mga utang oy. Daghan na gyud kay ning utang. Unsa pa may akong ipangundraan ni napuno naman is utang. Na, wala ko'y kalistahan kay naay kang kuan sus Ginoo ko naabot ng 2,000. Savage! Apay kang kan oh sus, wan agad wan oh nagkanit na ni naunsa na ni. Wan ako'y kasuwatan sa mga utang. Hi. Oh, nay nagbagbag nindot ay mapalit siguro na. Napukit-pukit pa. Daghan gyud siguro ng kwarta. Ayo, Oh, unsay ato? palit ako. Saka lang. Saka? Asa ni tiniraha nga? Sakon man taan ni mo ni hagdan? Aw, sud ma'am, sud ay ma'am, sud. Sige ma'am, pagkuha lang da sa imong paliton. Pila ni tanan ma'am daning mong nasa ko? 2,000 Gs na ma'am. Ay sige ma'am. Hala! Kalimtan na ba na ako kupitaka, ma'am? Istoryahe. Yuhuy, ma'am! Ma'am, pwede utang lang sa ma'am? Sus. Ano manggay tay kalistahan, padako-dako pas bag. Utangon ri di ay. Sige. Ma'am, ako lang ibalik og ma'am bayad, ma'am ha? Siguro ma'am ha kay na wala na ba ako kalistahan. Da, lista ko na lang na eh. Dakog bag. Dirway kwarta. Kapait gid aning daghan og utang eh. Nangyay ko ani pakumpra giutangan na sa dugbalik 2,000 na. Dako ra pa kay bag. Ay kani eh, nibalik. Dasin anong kabayad? Ayo. Ma'am, Oh, mabayad ako, ma'am. ay sus, salamat in town. Ma'am, unahan ako kinintos, ma'am ha? Sige na lang. Kuwang. Ma'am, pakuade ko sa kasakong bugas. Sus, patay. Ibayad og 500. Kuha man sa bugas o sa kasako. Nagyaw-yaw ka, ma'am. Wala. Unsa tay imo ha, ma'am? Ako pa ilista. Ma'am, naam ta ko ihangyo nimo ba? Unsa naman sad? Pwede manghungam og 2,000, ma'am. Savage! Sus, wala na ra bagi ko'y kwarta dire. Na, tanahon. Ang ako magkuwang, ma'am. Asan ni akong manghod sad? Uy, kadugay sad. Sususam sa bata. Subuno pagkalangayin. Hapit ng tari. Muti kasugal. Tang nakadato ron. Yes, nagyo taon. Unsa ba sa pagkadugay sa nimong suguon, oy? Naunsa biyo ni kuya, uy nga. Pwede pa na kong hangyo nga to nga. Inartistahan pag yun ako yung taon tindira yung taon dito. Uy, sus, gahilak-hilak pa ko. Wow! Basta lagi. Be, ang binang kwarta, be. Adto na ko. Oh, dalaw. Oh. Di siya ditaro. Kani, may tag makadaog ko ani ron. Asa kang balay ato ng utang? Saad man tong bayran karong hapon? Hapon naman lang. Ako nang gito aton silang balay. Asa gyud ka ha? Maong guro ng bayhana oh. Maong ni gisulob ganina. Akong atoon bi paninglon gyud ko ni. Sus. Tara ko. Asa naman to? Sus. Maulagi nagpaninglon, likay-likay dayon. Ug mo'y mahangyo, magpakiluyog maayo. Pero ato ng paninglon, wa na, din na to kitaan, asa na? Madumduman raman niya ng inyuha ba? Tuy, ano oh? Run. Nani, dali-dali man ka. Kanang katubang tindira nga ako, hangyo-hangyo as kwarta ba? Ano man? Nagkukod-kukod ako kiningil na guro to. Ha? At agad ko ay. Puhupog ay to saging oh. Nay, mangutanan ako ba? Ing nga. Wala ko dire. Ate, naitaw nga pa dong. Ayo. Nariya dire? Ingon biya to siya nga wala ko na siya dire. Nandito si ate!
Kamu nagsapa man gid mo tagbaw taron. Ma'am, gawas na lang diha. Kaya ang bata, di gina, mamakak. Ay, gawas. Ako rin gawas kay... Naang... Imong giutangan. Ikay dapat imo gawas kuya. Nga naman nga, ikaw man dito na nga tubang. Ang akong gipasangin nga. Nangutang ko dito kay namatay ka. Okay, namatay